diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga pari ug sa mga Levita. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatigom diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan ug naghalad silag mga karnero ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Unya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butangana niini didto sa labing balaang dapit sa templo. Ilalom sa mga pako sa kirubin. Gipandungan sa mga pako sa kirubin ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini. Walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises didto sa bukid sa Sinai. Diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel. Sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa pagula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo. Ug tungod niini, ang mga pari naglisod sa pagpadayon sa ilang buluhaton, kay ang templo na puno man sa himaya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon. Gipahimutang mo, Ginoo, ang adlaw diha sa kalangitan, apan anaa ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo og usa ka matahom nga balay, dapit nga sarang mong kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Hanian nakadungog kami niini dito sa Hebrata, hikaplagan na mo kini sa kaumahan sa haan. Nanulod kita ngadto sa iyang puloy hanan, managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Padayon, O Ginoo, ngadto sa imong bahulayanan. Ikaw, hukang harka sa imong kahalangdon. Magsulob unta ang imong kaparian sa katarong. Magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang David nga imong sulugoon, hayaw sa likway ang pangaliya sa imong dinihugan. Tungas ngadto sa dapit nga imong
Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, Dalaygon siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 Hallelujah. sa kanunay pagdayon ang Hari o Diyos, Amahan o Anak o Espiritu. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa makausap pa mayong buntag ninyong tanan. Mga igsuon sa atong Ebanghelyo karon, ato nadungog ang gahom nga migawas gikan ni Jesus. Ang mga tao matud pa sa Ebanghelyo bisan na lang sila nakahikap sa sidsid sa biste ni Jesus, sila nangaayo. Kini tungod sa gahom ni Jesus. Kini tungod sa iyang pagkadiyos. Ug busa mga igsuon sa tong Ebanghelyo karon, kita gipahinumduman sa Dios sa gahom sa atong pagpahigduol sa Ginoo. Diha sa atong pagpahigduol sa Ginoo, diha sa atong matud pa sa Ebanghelyo, paghikap sa sidsid sa iyang bisti. Kita mausab, kita mabag-o, kita makasinati og mga milagro. Samot na kung kita mudawat gayod, mutuo gayod sa iyang presensya pinagi diha sa misa. Kung ang iyang sidsid sa iyang bisti makaayo, samot na nga makaayo kanato, samot lang nga makahatag og milagro kanato ang iyang presensya pinagi diha sa misa, pinagi diha sa atong pagkalawat kaniya. Mga igsuon, hinaut-unta nga atong dawaton ang iyang gahom, ang iyang gugma, ang iyang kaayo. Dili lamang pinagi diha sa atong paghikap sa sidsid ni Jesus, kundili ilabi na gayud diha sa atong pagkalawat, pagdawat o paghimo sa iyang presensya nga mosulod kanato. Pagkadako milagro ni ana o pagkadako sa may tabo kanato, pagkadaghan sa mga milagro nga tumasinati kung ato siyang pasudlon sa atong kinabuhi. Pinagi diha sa misa, pinagi diha sa atong pagkalawat kaniya. Daghang milagro, daghang kanindot, daghang mga maayong butang nga may tabo kanato tungod ug alang sa presensya sa Dios kanato. Amen.
Magampo kita ngadto samahan nga nagtinguha nga ayuhon ang tanang tao. Sila nga minangup kaniya diya sa ilang panginahanglan, dili gayud niya isalikway. Puno sa paglaom mo sangpit kita kaniya sa pagingon, mapuangurong Dios, dungga kami. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga isip simbahan, ablihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa mga panginahanglan sa uban, ug sa ingon, mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad, ilebe na alang kanila nga gibiyaan sa katilingban, lakip na ang mga huyang ug ang mga kabos. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga isip katilingban, suportahan ug ituboy nato ang usag-usa, uban ang gugma ug ang kalumo, nga gipakita sa Ginoo kanato. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakaplag ug hingpit nga kaayuhan. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga ang mga matuohong nangamatay na, makaangkon sa pahulayng dayon. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga kami. Makagahom nga amahan, patalinghugya nga mo mga pagampo, ug himua ang amo mga kasing-kasing nga andam sa pagdawat sa pagpakabana sa among nanginahanglan nga mga kaigsuunan. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Daigon ikaw sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatadon, nadawat na mo ining among ihalat, ang panugpino nga amot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanod sa kalagalang kanahamo. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang sa kapanturan. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang sa kapanturan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, o inyong mga gaso o mga sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw ni ining panog bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga mapasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Jesucristo among Ginoo.
ug busa ang talang mga binuhat sa langit o sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos kayo di ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dinhi mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pagdadua sa kalibutan, anak lubos ka na amon. Inaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kami tanan, himo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga mayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
O karon mga igsuon, maghius kita pag-ampo, sumala sa mga pulo, magitulo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo gana sa pangalangit, pagdaigod ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, inisayuta maingon sa langit. Ang kalangunan mo sa matagal, ihatag ka namo karon adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Kung piling mo kami, itugyan sa panulay. Tinuluan, luwasa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayotan awa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita na to ang timaan sa itong paginig-sunay, ang panagdait, manaka ninyo. Cordero sa Diyos, managawad ka sa Mga igsoon, mao kini si Jesucristo ang Kordero sa Dios nga nagabwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako.
Kanimo Diyos, nagamulat ako, namusulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nalain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong aking maabot ko, ang gugma kong kahus, ihalag ko karon. Ayaw itugot na ako mahilayo, ako sa tulog nagatulog. Ana, ikaw sa altar, sa adlaw gabi, ikaw nagahula, nadunggon ang imong pagtawag. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, kamusulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nalaing pagsama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong aking maabot ko, ang gugma kong kabus, ihalat ko karon. Ayaw itugot na ako mahilayo, ayaw itugot na ako mahilayo. Magampo kita. O Diyos, nagbuot ikaw, nga manag-ambit kami sa usa ka pan, usa sa kakalis. Itugot ka namo nga hindi usa diya ni Kristo, nga magmalipayon kami, nga magkugipagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin ko ng Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, atong dalo ng gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, Mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. Atong kayo ng Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba